estudyante og minahal kong matalumnon. Ari boss. Mao ni amo ang OJT sa Euperpia National High Poda National High School. Nya nalay message guys unya ilang farewell message dire sa accounting department. Ikaw na de. Daghang salamat kaadyo sa opportunity nga kanang gihatag sa taga kanang munisipyo nga ipa-immersion mi dire. Then daghan ka ming learning nga nakuha. Thank you kaadyo ninyo sir sa kuan. Sabi na ni Sir Iko nga labing buta na jud nang po namo. Nila sa mga kanang kaubanan nila mga co-workers. Salamat kaadyo kay daghan ninyo ganing opportunity sa accounting pag-immersion. Daghan ka ming learnings. Kasi pangalan ulit. Ako dahil si Sherman Bongo siya. Nataga ka ng Monte Alegre sa Euperpia Puda nag-eskwela. Okay, mana ikaduha na to guys nga student intern diri sa accounting department sa lungsod sa Matalom guys. Daghang salamat dahil sa accounting office nga gi-immersion mi nila. Excited ko sa itong una pa naman. Mara daw. Okay, mao ni unya good luck o congrats sa tanan Salamat nga guys. Okay, o God bless. Niya ako'y bahala guys sa graduation. Sana all.